Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining usa ka lalaki nga taga Tabtoy, Naga City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jeff. Hain ang akong cellphone, ha? Hain? Ako panguton lang. Kanong ba ganit ko maabot? Pangitaan ako nimo. Pinakadlaw kang nawa. O pila na usab ka adlaw nga nawa ang akong cellphone. Nganong ako may imong pagkasanginlan, ma? Pila sabi ka kaadlaw nga, wa ka muli. Kay dito kasi mong uyab-uyab. Siya may pangita eh. Ayaw ako. Wa ka na kay batasan. Isagpa ako nimo. Ha? Nagtuo kang abe kay inahanti ka? Nga di ko mo baos? Nga ibaos na ko eh. Ha? Isog magnibog ako. Kuto-kuto. Hala! Kamatay niya! Oh, nanong niya ka? Amaan kong buutan? Nanawag si mama ni mo nako. Iya ko gisultihan siya magibuhat niya. Anong nakatawag ba sa niyo? Gawa mo sa cellphone. Kaya ako magikuha. Nasa ato pa. Ikaw giday mo nagkuha. Wa naman ko'y kwarta. Kung pangayuan, magahigahigan. Kay nabuang naman na siya sa iyong uyab nga batanon. O parehas ko rin mo. Parehas bitaw mo. Oh. Di man mo manghatag na kong kwarta. Mas maayo pang kawatan. Makakwarta pa ko ninyo. Wa ka rin batasan. Kung wa man ko'y batasan, nakuha ko na ninyo. Dito. Oh, gano, ha? Hana-hana mga. Idapat! Idapat na yun. Idulit ako kung nang. Kung may pagkuhan kami kanimong imong ginikanan, dili ka na katarungan. Nagupod mo imong kinabuhi. Oh, nagsalita. Kamo may unang nagguba. Kay bisan pagpatungha, wa na ninyo buhatan ako. Ipaundang ko ninyo, kaya di na mo gasto. Oh. Hoy. Mayam. Usa gibuhat mo. Nganong may daka mga bag? Mulayas ka? Mubiya ka din bay? Dili ako ang mulayas. Dili ako ang bubiya. Kung dili, kini ba yung laki ni mong anak? Anong imo mo palayason? Sama ko sa imong gibuhat ako. Kawatan kang dako. Di pa ibo nga imo ko gikawatan. Gidapatan ako nimo. O sa may akong paabuton, ha? Nga imo na gyud kong mapatay? O kay niya naman ng imong amahan, kuyog niya. Kamo na sa'y pag-ipon. Uy. Dili na ko nimo. Uy, samutan ko. Di magay mo magkasabot, kami pagka. Laki ba na itong anak? Kamu mo'y angay mag-ipon, dili kami. Imo siyang obligasyon. Ha? Imong mama mo'y milaya sa inyo na lang? Oo. Di mo siya ganahan nga mag-ipon misos ka bubong. Wa mo sa mudawat si papa nako. Aw, nagsuluplit ko. Wow! Nasato pa! Ato ng tibok kalibutan sa inyo! Oo kayo. Atin ang mundo. Mga bugo isda. Ano ni? Ah! Ano nilas gawas ang among mga butang? Bro, what's happening? May kandado pang gawas. Gipadakan sa iyong mama. Uy, bro, dili ka pong makasuod. Pita. Maayo kaya niya ka na. Ay. Makuha mo ng imong mga sinina, suod ni anang mga sako. Ano man ko ni be? Dili na ka mo mahimong musod sa akong bahay. Pila na kabuwan nga, wa na makaabang ang imong inahan. Gipadlakan ko ng akong bahay, ug dili na ka mo mahimong musod. Oy. Wa sabi mahangol ning inyong bahay oy. Nga daghang ilaga og mga ukok. Daghang ilaga og mga ok-o kay mga hugawan man mo. Usa? Bida. Bro. Makas lang. Kung mauna, panguhaon ako ang ubang mga importanteng butang. Suod sa amo. Sama sa TV. Wa na kay makuha. Kay mao tay gihapak sa inyong utang. Kanang imong mga sinina nga nasa sako, maura ka na imong mapitik. Nakasabot ka. Bro, akibala ni mo. Sangka ko ta. Anya ka din sa mo. Unya bro, ang imong irpat. Tawa na siya problema. Sangka man. Basta mo tabang sa kanamo. Libre kami ito pa. Ha? Sa uno pagtabang. Ay, ikaw ba pa iyas-iyas mong ko eh. Tabag tulak pa. Para magkakwarta ka. Libre gamit pa. Madlo ko bro eh. Oh, magamit ko.
Pero di ko mamaligya. Patay daan na. O, kung di ka mutabang sa pagpamaligya o utot sa demonyo, maglibot sa roy kasdan. Di ko papuyo ni madin sa amo. Kadayot ba ha? Manaog sa ko. Mo naging kapita ang imo sa papa ni Bro Titi. Naanhi pahatod kining siya sa bayan. Ipatapan ni dawa ka rin nga sigarilyo. Dili halata. Oh, tuwara siya. Di ka mo inako. Oh, kumplito ni? Yes sir, kumplito na. Bayad sir. Kumplito na, may pagkapina. Tape ni mo. So, sige. Thank you sir, thank you. Ayaw papakita daw taliho, ha? Nakopli! Na-intrap ka. Nakuha kag 20 kapagiting siya mo. Dili to ako eh. Gisugod ako sa pabahatod ato. Wa ko kahibaw kung unsa ilang transaksyon. Duwaram ko to ka rin nga sigarilyo god. Gipalupit sa mga sigarilyo ang siya mo. Ngayon nakuha siya mo posisyon. Matanggong ka. Patabangi ko. Di ko gusto mapreso. Tabangi ko pa. Imo kining tinuyuan. Ikaw mo nagpili sa mong kinabuhi. Bisag anak ko pa ikaw. Dili ko mo konsenter sa daotan mo binuhatan. Bayri ang nahimo mo sa laot. Nagpakauaw ka lang. Katapusan mo na kining adlaw din sa presinto sa mga kapulisan. Ugma, ibalhin ka na sa laing pinangkuan sa City Jail. Nadlo ko dili ko gusto nga moadto dito. Matod nila, mabunog ko dito. Di ka pa maluhin ako. Ug sa may gusto mo, mangutang lang yun ko aron mapiyansahan ka. Huwag mo pahuwag na ko eh. Labot pa, imo ning tinuyuan. Muna'y pago ni mo. Kunaingon man ko niyan eh. Kana, tungod din ma. Wa mo'y pagpakabana. O pagmahal na ako nga inyong anak. Mga wa mo hinungdan. Ang inyo lang kaugalingon ang inyong gihuna-huna. Naginanglan ko nga inyong anak sa inyong pag-atiman. Sa inyong pagmahal. Mayo pagwa na lang ko ninyo pakataw ha. Kay inyo man gihapon kong paantuson. Abi mo ma, nagmahay ko. Kung nganong kamo pa'y nahimo na akong ginikanan. Mas nagmahay ko kung anong amo ka pang ipagkatao. Nagpakauwaw ka lang. Kay 22 anyos naman ko nga nadakpan sa entrapment operation. Dili na minor, nabilanggo gid ko. Wa kapiyansahi. Mao nga nabalhin gid ko sa pinakadakong bilangguan sa City Jail. Nagkinahanglan ra gid unta ko ug taong makakiyan ako. Pamilya nga magmahal nako. Apan gihikaw kanako sa kahigayunan. Sa pagpadako ni ining akong kaagi, gipaagi ko na nigsuwat kay anian naman kus bilangguan. Nang hinaot og nagampo nga unta, may ihatag pa nako ang Ginoo. Binuhat nga magmahal pa nako ug makalingkawas pa unta ko ning mangiog nga bilangguan. Inyong magtatampo, Jeff. Lo kita mga higalan kaagi ni Jeff nga taga Tabdoy, Naga City. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Kagawalan ko ninyo sa pangan nga Malin, 27 anyos, single mom sa akong duha ka anak. Apan may bag-o na sa pukaron ka live-in, taga Ormoc City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon karon sa akong bagong kalipin ug sa akong mga anak sa una kong kaipon. Aron inyo yung hisabtan, sugdon ko dihang naninguha pa nina ko ang akong kalipin ron. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Day, kadugay ni mo nakapaniud to, oy. Hala, oy, unsaon man din ako pagkaon, dili na lang ako usapon. Si Renato mangkod. Nagpaabot mo sa gawas sa tindahan. Ha? Di nga naman. May paliton siya? Ay, nga nung paabot pa man siya nako no, nga naamang ko'y naamay laing maka-entertain niya. Uy, kaysa man ako. Oy, di ka sa ganahan ako, no? Kay anha ako no siya ni mo. Mas kurbe ang tawa na, oy. Uy, babay. Ayaw ko nagpalugit, tiha. Muro ka magkinsang Virginia, oy. Makaduha ka naman ipaangkan.
O kay pinaangka naman ko, magpaturagas na lang di ko pangitag laing laki. Mas may nampingon na noon ko ronday, kay nakaagi nagugugtagam. Labi na kay may nabalitaan kong minyo na si Renato. Oh, ha? Minyo din na siya? Oh, ato ba nga dito ikay palipad. Ano niya man ka? O may paliton ka, si Shirley na lang unta to'y muatiman nimo kung sa imong paliton. Siya, oy. Gusto sa ko makakita ni mo. Munang, nianhigyo ko. Ikaw sa di ba siya gusto nga magpabisita sa inyo. Di, ano lang ko si mong trabahoan. Kadugayan, no? Kasabaan di ko sa akong amo ini ba? Kay halata kayo kang sumangil ka lang, may paliton din sa tindahan nga akong gitrabahoan. Sukot talaga yung mamisita ko ni mo sa inyo. Aron ba, di na kumanhi din ba? Paita sa imo, oy. Sige na ba? Sige, oy. Huh? Sugot na lang kung misita dit ko sa amo. Oh, yes! Yes! O, buwangan na kasayaw ko na. Kalitan ko na. Salamat, Malina. Basta ha, panyang gabi, dayon ha, mamisita din ko sa inyo. Kinsa? Katugong giingon ako ni mo mga nanguyab na ako nga minyo ko no. Oy, pastilan. Kadelikado, ana, Malin. Nga nung nisugot mang kagpamisitaan ka. Ang angma, antom sa siya magsamok-samok ko sa bahuan. Oy, ayaw nagsugta, ha? Wa bang gadi mo magdugay at amahan anang duha ni mo kaadak? Kada pa bang minyo ng daan? Ako lang unyang klarohong tawhanan ni pamisita na niya nako ron ma. Ako siyang klarohon. Basta ka nanangid lang ko nimong daan ma nga mamisita siya nako ron. Na. Mo na ron ma. Sinato na ron. Biing Malin, si mama ni mo, Ang di lang ko napakita si mama nimo. O ay lang si Pugsa. kay wasya kauyo na ko, mau ba? Klaruhin na lang ko na to. Tinood bang ako nahibawaan nga minyo ka na? Malin, ako'y planong itago ni mo ang tanan. Oh, tinuod bitaw. Minyo ko. Na, tiaw mo ka na. Unya, manguyab ka na ako. Di ko masugot ni mo, uy. Pero dugay na kong buwag sa akong asawa, Malin. Hapit na po katuig. Ugwa mi anak ato niya. Hain man di aron imong asawa. Sa akong nibawaan. May lain na sab siyang kapuyo. Ug may anak na sab sila. Wa mo'y anak sa imong asawa. Mao pito tingaling gibiyaan ko ato niya. Kay dili ko ka anak. Ha? Dili di ay ka anak. Maong okay ra nako, Malin nga. May anak ka na. Andam kong isipon ang imong mga anak. Nga ako na sang kaugalingong anak. Oh, Tabangan tikas pagpadako sa imong mga anak. Ako'y mga mahan nila. nato. Go! Unsa? Uy, minyo lagi si Nato, Shirley. Hala, kinahanglan balik-balikon? Naibaw bitaw kung minyo nas nato. Ako man gani ang unang naibaw, di ba? Ang ako ba, nga swerte na nga nimo nga may mutabang sa pagpadako sa imong anak? Kaya wa man ka magsustento ang amahan ng imong mga anak. Ay, but Shirley, uy, naglibog pa ko. Nya, mahadlok ko. Nganong maglibog pa man ka? Nganong mahadlok pa man ka? Nadugay naman daing buwag si nato siyang asawa. Ug may kaipo naman ka day ng lain, ug may mga anak na sabsalain. Di ito manghilabot ninyong nato, uy. Nag-ayo siya unang ikihan ni nato. Shirley, naluoy kong Nato. O nakita na ko nga seryoso siya sa iyang tinguha diri nako. Mong gidawat ko na lang siya sa akong kinabuhi. Tuod man, nagtipon mi. O wa ko magmahay kay buutan kaayo siya. O pinanggap sa niya nga akong duha ka mga anak. Dihang hapit na mi magduha ka tuig nga nagtipon, may nahuna-hunaan si Nato. Unya, Magpakasal na ka, Tamalin. unsa? Magpakasal na ka. Pero unsa man pagkahitabuan nga minyo man ka? Dugay naming buwag sa kong asawa. Napo na katuig. Maong mahimo na tingali kong makasal pag-usab sa lain. Pwede ba na? May nadunggan kong ingon ana. Basta, sobra nas na po katuig ang kanang panagbuwag sa maniti ayon. Oo. Mahimo na kining makasal sa lain. Mao ba?
Gusto kong maligal na ang atong panagtipon, Malin. O kasabot kong damgo sab nimong makasuway kang kaslo, di ba? Ug andam ko kanang ihatag kanimo, Malin. Nato. Ug ang imong mga anak, andam kong ipadaan nila ang akong bansagon. Aron sa ingon, mahimpit na yun kong matawag nilang sama sa kaugalingon kong mga anak, matawag na ko nilang papa. Nato. Hala, uy. Talagsao na lang gud ang pariyasin nato ron sa kaliputan. Nagawas nga gimahal ka, kiisipan niyang matuod niyang mga anak ang imong mga anak. Maunggo, day. Pagkasal mong nato. Pero, day, unsaon man lagi anak, ngaminyo man taon siya, uy. Bitaw pud, uy. Kay murag, sayop man si nato siyang pagtuod, ay. Nakaidugay na sa buwag sa iyang asawa, mahimo na siyang makasal sa lain. Aw, nimo. Mao ba, day? Lifetime ang gunang kasal ko. Gawas ko magpaanal sila. Ha? Ano? Manguta na ganit ang Serna. Kay basin may ideya siya bahay na ng mga butanga. Annulment lang ang sulbad niya ng inyong sitwasyon, Malin. Mao ba di ay, sir? Kinahanglan nga magpa-annul una sila si Nato o ang iyang asawa. Usa pa ka mo mahimong makasal sa imong kalibin. Unya, dako ba o gasto ng magpaano, sir? Annulment? Murag dako-dako yun tuon na gasto na, Malin. Unya, unsaon man na nato? Ha, Ay, nato? kabala ka. Ayaw kabala ka. Pangagi. Pero, ang problema na ko karon, kung nasa ko pangitaang akong asawa, kaya abi mo, sukad sa mong panagbuwag, nga ni kuyog siglang laki, wala di ko'y balita kung hain na siya. Mau ba? Nanon niya, unsaon man ni nato? Unsaon man nato, ana, nga maanol mo sa imong asawa? Oh, kundi na gina malukit ang iyang asawa, sinato na lang magpaanal silang kasal. Ha? Mahimo di ay nga magpaanol si nato sa iyang asawa? Nga wa ang iyang asawa? Niya pagid ni sa kalibog karon ni nato, kung unsaon namo nga makasal ni, aron nga maligal na kining among panagtipon. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana. Napo nakatuig kapin nga buwag ang akong kaipon sa iyang asawa ug wa sila'y anak. Kinahanglan ba di ay silang magpaanol bisan sa kadugayon na sa ilang panagbuwag ni makasal? Ikaduhang pangutana. Kung magpaanol sila sa ilang kasal, kinahanglan ba gyud nga naa ang presensya sa iyang asawa? Wa na ra pa mahibaw ang akong kaipon ug asa na karon ang iyang asawa. Unsaon man ana? Ikatulong pangutana. Pila man sab ka ang magasto sa annulment? Dako ba? Og asa man sad mi moduol nga ahensya aron magpaanol? Og kinsa man nilang duha ang mo-file? Ang ako bang kaipon? Ikaupat nga pangutana. Mahimo ba nga mabalhin ang apelyido sa akong mga anak? Ngadto sa apelyido sa akong kaipon? Karon kun makasal na mi? Dili ba sad mi makasuhan sa amahan sa akong mga anak kun mahibaw siya ini? Ikalima o katapusang pangutana. Duha ka tuig na nga wa na ko'y balita sa amahan sa akong mga anak ug wa mi makadawat og suporta niya. Apan, nagsuwat siya nga moabot kuno ang panahon nga kun mga dagko na ang mga bata ug magkauban na sila. May katungod pabagod siya anang higayon na sa akong mga anak nga wa man gyud siya magsuporta. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Malin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta mga sukintig paminaw tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problemang may punto medical, Punto legal, punto emotional ug punto problema sa mga ginadiling drugas. Yes, muna ay na mo pagdugay, pwede ninyo ipadala ang inyong mga suwat ug suliran pinaagi sa atong email address nga suliran_612@yahoo.com Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Yes, padasad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Klase-klase pamaagi gyud na mga sukintig paminaw amo lang yung gihangyo nga kompleto ang inyong mga pangutana o mga pangalan ug mga detalye kay para mas masabta namo unya klaro pud ang mahatag nga maklaro pud ang mga mahatag nga tubag namo, di ba, partner? Yes, partner. Ug dili mangluod kun dili dayo matag pagtagad ang iyong ipadala nga sulat-suliran kay daghan kayo mi diri madawat, no? Tinuod. Yes. Sige lang. Yes. Okay, so mga greetings today, Yes, partner. kusog kuno kayo ta dito sa Kugon, Esperanza, San Francisco, Camotes, partner, no? So mayang pagpaminaw sa mga Gonzaga family, no? Si Risa Gonzaga ug yang bana nga si Rayon. Raen, no? Yes. O ilang mga anak partner, si Mariflor, si Miriam ug si Ashley, no? Ilang ning giha apel ang ilang mga anak partner, no? Ug of course, i-greet nato ang mga listeners nato dinha sa Barangay Kampanga, labi na sa ilahang aktibo no ug very dedicated nga barangay kapitan sa Kampanga Barile nga si Honorable Barangay Captain Warlito Gonzaga, no, ug iyahang tibuok council mayong adlaw ug mayong pagpaminaw ninyo. Kinsay letter sender nato karong adlaw, Ang partner? atong letter sender partner taga Ormoc City, si Malin, 27 years old. Malin. Ang iyang problema partner, minyo ang gustong mga asawa niya partner, no? Mga dugay ng buwag sa iyang asawa, mga napulo na katuig kapin. May duha ka anak, usab si Malin sa una niyang kaipon. Ug gusto sa iyang kaipon karong magminyo sila ug magdala kini sa iyang apelyido. So nakoy kuan nga murag na dili mayo nga mupili ka og mga ingonta dili mayong pamagi nga para nga mo asinso ang imong kinabuhi partner. Oo. No? So una niya pangutana partner, no? Napulo na katuig kapin nga bulag ang akong kaipon sa iyang asawa, wala sila anak. Kinahanglan pa ba di ay silang magpa-annul bisan sa kadugayon sa ilang panagbuwag usami makasal? Yes, kay inig-ingon man gud nimog Aido, niglagda ninyo sa inyong marriage contract, mo na gid na ay forever. Dili na ni maputol na imuhang forever kung magpa-anal ka, no? So dili gid na pwede, di na magingon nga kay abi dugay na mo pipila na mo katuig wa nagkita, wa hidunggi, wa takibawg hain na buhi pa ba? Mentras buhi pagyud ng tawhana, no? Ang imuhang kapikas, ang kanang inyuhang marriage contract valid gyud na, dili gyud na ninyo pwede nga book on unless na ay court order ug ang proseso ra gyud ana annulment. Now if ganahan gyud ka makasal sa imuhang kaipon, ipa-annul gyud ang iyang kasal ngadto sa iyang bana. Okay, so managkatubag ni Attorney Elaine Malin, no? Ikadawang pangutana, kung magpa-annul sila sa ilang kasal, kinahanglan bagyod nga na ang presensya or presence sa iyang asawa. Wala na ra ba mahibaw ang akong kaipon ug asa na karon ng iyang asawa? Saon man na? Dili ra kinahanglan, no? Kay ato lang gamiton ang last known address. Unya, di man nakinghanglan nga naa gyud iyang presensya. Ang importante lang is napahibaw siya nga naay gi-file nga annulment ngadto niya. Ang pagpahibaw sa iya pwede og personal nga service, meaning pahibawon siya, hatagan siya kopya sa petisyon, ug di man gani siya makitaan aw naaman tay giingon nga mo atong ingon nga padad-ag summons. Kaya ang purpose man gud anang summons, meaning gipadad-an ka, gipahibaw ka sa korte nga oy naay kaso batok nimo, annulment ni, diray kopya o. Ganahan ka tubaga, no? Na kay 15 days nga motubag. Now kung pananglitan wa na ta kibawg asa iyahang address, unsaon na lang ng summons, namatay giingon nga summons by publication. Meaning instead nga atong ipadala nga to sa iyahang address, wa man ta kibawg hain siya, i-publish na lang nato sa newspaper. Haron pamasin nga naay makabasa or siya makabasa ug makahibaw nga naay kaso gipasaka niya nga annulment. So mo na summons by publication. Muna akong buhaton partner na nakahulam na ko partner niya, di na mo bayad. Dili man, ikibaw man kag-asa. Wa na masin po yan. So yeah, but you'll have to check the last known address niya. Okay. After that, publication. Alright. Okay. So ikatulong pangutana, pila man sab kaha ang among magastos sa annulment? Dako ba? O asa man mi muduol nga ahensya aron magpa-annul? Ug kinsa man
ang nilang duha ang mobile ang ako bang banaw ang iyang asawa. Depende kinsay gusto magpaanal. Oh. Ang imo hamang kapikas, imong ka-live-in man ang gusto magpaanal para maminyo mong duha, siya mo imo file. Oh. Ngadto sa mga sa court kung asa siya nagpuyo. Now, ang ako ang point ani is we will see kung unsaon ni nato paagi nga kisay mahimo ninyong abogado kamo mo'y mopili ana. Asa mo nga ehensya, well, naa may mga non-government organizations, mga organizations nga ang ilang advokasya mga pagprotect o pagpatabang sa mga kababainhan, posible nga mutabang sila ana na ug wala gani daw pribado nga abogado ang inyong angay duolon and kinahanglan mo sa services of a psychologist or as a clinical psychologist to establish psychological incapacity. Labing menos siguro ana nga fees sa mga psychologist 20,000 no? Mana na to 5,000. Yes. Kay psychiatrist man ko. So kataghan na kayo mga kaso nga mga pila may gasto doktor sa mga media ko. Pila may gasto ninyo sa inyong kasal? Mamasa na inyong gasto sa annulment. Ay, mas dako pa. Mas dako pa. Okay, sunod niyang pangutana, partner. Ang sunod, ikaw-pat ka pangutana. Mahimo ba nga mabalhin ang apelido sa akong mga anak sa apelido sa akong kaipon? Karon kun makasal nami. Di ba sab mi makasuhan sa amahan sa akong mga anak kung mahitabo kini? Complicated, no? Dili kay ang iyahang anak, di ba ang iyang anak duha ilang anak sa ilahang una niyang kaipon. Sa iyahang unang kaipon, no? Ay adapt yun na, di yun pwede nga dili niya i-adapt ang bata kay di man na niya anak. So by adoption they have to be but kailan magminyo usa sila. Alright. Okay? So kinapa magminyo pa gyud. No? Ikalimaw katapusan nga pangutana. Duha na katuig nga wala ko'y balita sa amahan sa akong mga anak. Wala may makadawat og suporta gikan niya. Apan nagsuwat siya nga moabot kuno ang panahon nga kung managko na ang mga bata nga magkag-uban na sila namo, no? May katungod pa ba siya anang higayon na nga wala man siya magsuporta namo? Well, choice na sa bata kung maabot na ang bata sa saktong pangidaron nga makapili na siya. But for now, labaw na kay dili mo minyo, ang custody na agyod sa inahan, no? Ngadto sa mama, kay mo may mando sa ato ang balaod. So, dili pwede nga makabuot ang iyahang papa. Pwede sa ta makapangayog suporta kung wala na naghatag, no? Pwede ta makapayag demand letter, pwede po ta mukiha kung atong gustuhon. Alright. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.